If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC Nice Yaga channel. At kung gusto mong lagi kang updated sa aming ina-upload na videos, please click the notification bell. Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Ito ang mas pinasayang Nice Yaga Channel. May kantahan, drama, humor, at iba pa. Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Makinig na. Like, share, and subscribe. Nice Yaga Channel. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyong problema. Maglingaw-lingaw na, tungod-ari na ang Nice Yaga Joke Time Drama. Ginadulong sa inyo sang NYGC Nice Yaga Channel. Nice Yaga Joke Time Drama. Kagkaroon, sugura na naton ang pag-haharaka. Ano to kunong natabo sa balay ni Premiloy man? Ay, ginsaka kuno si Catherine siya kwarto. Ay, ambot. Way gidya klase tigulang. Uy, hari siya. Oh, Premiloy, mayong adlaw si imo. Oy, di ka labay si Boss si Quad. Si Boss si Dr. Suras to sa ginapalagat. Ay, nga man haw. Kaya mo na kadto kuno sa balay na nunutsot. Nagisaka kuno to sa bintana ni Catherine siling ni Marites akon. Naglingling kuno siya to. Oo, naglingling kuno ba? Mayo lang kay way matimingan si Catherine nga bot na lang. Balagan na kay way siya matabuan si Mustimos. Nato niya kay hindi kay di kalagas kasi tigulang. Amo ginaya Premiloy. Oo, eti siyempre balo naman ta nga dasig man tuguro magdalagan. Ano sagad mo tayo magkarati pero ta kadakop siya ba? Ati tigulang na ba? Ay, susya mo ginaya. Asiling ko basi kun wala mo lang siya madakpan kay kadasig siya magdalagan. Ay. Oo. Di ka Sabi mo prosibo ba? Tigulang ka ng prelyong bigay ka style. Ano itong ginakumod mo, Premiloy? Asiling ko daw ginutom ko sa wala kalagas. Yung lain naman ang plano mo. Uy, ara si Sky. Sky! Sky! Babatsaga mo na Domenso ka ba? Domenso? Hindi. Naglabay lang siya sa aton, Premiloy. Balad mo, ang Sky, natural na kay ara na siya sa babaw. Nako. Daho. Ambot, pila ka tuig ang sintensya kapatay ka tigulang man? Kuan lang guro. Baga wala guro sintensya. Balo pa nga? Gaban? Patsun sa kagraan subok mo. Dulain niya plano mo, Premiloy. Kasakit gali ba't siyagon nga ginbaliwala ka siyang tao nga naluyagan mo, no? Nagyan ko na. Ay, tuod, nagyan mo na. Saan o, Premiloy? Nagyan ko na. Ano to? Ang partibula sa tao nga wala ka ginsapak. Kung wala ka ginsapak, hindi mo pagsapak ka. Tigaling Premiloy, kinaluyagan mo. Budang lain na. Abi mo siya tuntod lang, naghinulsol ko gani nga ginhambal ko siyang nabatsyagan ko. Tani, subong close pa kami nga dua. Tani, ako lang ginpahambal mo. Kagano naman ang ihambal mo, sampol abi, ara sa tubang ko. Sa tubang naton nga dua. Anong ihambal mo, nga magpati siya sa ibo? Sige, abi. Ako na, abi, amo nang senaryo, abi. Sige, abi. Sige. Lights, rewind, camera, action, pal! Okay naman. Anong ihambal mo sa ako na Lolo Miloy? Dami ang roll BTR, gin mo. Katutuod, bla? Roll BTR. Five! Anong ihambal mo sa ako, Lolo Miloy? Ay, paisugin ko sa resibo. Ay, Todd, ano na siya? Tugod di sa kwan sa nabatyagal ba ni Prelyong Sibo? Ano? Ano na ba tiyagan niya sa ako na? Daluyag Sibo si Hala, paano naman? As in, patay-patay gid siya. Ay, hala, luyag-luyag siya gali sa akon. Pero hindi sa pagsabta. Okay. Ma'am, sir, welcome to Pineda Eatery.
Kanami sa lugar nga hindi Premiloy, no? Bag-up lang ko diya kalagaw. Abi mo, nalipay gid ko yung ginhagad mo ko di mo. Labi na gid kay imo tanan gasto. Baw gustong gusto ko gid ni. Ano na ba budget sa ko di Idjo? Laban kag baw tani kun masabat ako ni Sky, diri ko man siya dalon ba. Sige, Uy. ay, order lang kay bag-ulang si Basay nakakuha sa iya pensyon. Di ba siya panigilit tanan halit? Uy, Si bagay no, amo nakakureport si mo magasto ka. naglabla. Si inuwa rin pala pagkuhan na kasi mo nakatlo. Aray mo kanami sila plungkuan, di way ni bayad? Huwag na bayad. Sige, sige. Ay, kanami, di Premiloy pungko-pungko katawhay. Labi na gid kay way kaya gasto. Gadi. Kanami isang balatyagon mo. Ay, baw. Nasul ako manukot Sige. Uy. Wey, hala. Sino may mga tao nga nagapinasulo diyaw? Ara sila ho, naglabay diri sa tubang ta. Kadamo sila, Premiloy. Do ang mga tao nga binatinaw mo. Do may na kilalaan ko itsura. Uy, ano? Pero nag-face mask sila. Kapag ba sila pero... Uy, ang isa ngay na ako. Sulod ka mo! Uy, hindi. Ginapangilala kong tingog. Si Mascabado? Hindi. Ang daw si Mascabado? Oo, do pareho gid na sila tingog. Nang kwento ta na sila sing nagligad, hindi bala? Abi, militaran ko bimayo yung tsura, be. Hindi ba Ay, pala? ay, laman. Lagi ba siya udiparahan lagi di tulog ko sila? Oo. Ay, kabalo ka naman nga tigulang na ta. Doon di ta kita. Makaon ba ako niya? Sige. Buong kanami. Kanami sa pagkaon. Kasulod sila. Ang mafet. Kadamo sila, oh. Sige. Paano naman? Basi ko makita kita nila, Premiloy. Do na nagkatapusan ta sa buraw? Ay, hala. Mayo pa siguro maduko ko. Mga asawa pa ko yung adaan ko. Taguon kong ka, di ba siya? Amo na yung perming importante si imo ya. Kinanglan, iprepara ko ng plastiko. Anong plastic? Sudlan ko karon sa pagkaon kung magkinanog man eh. Nanog man imo man. Sige lang bala. Hala. Uy, may nagsilod pa gido. Sila. Hala, kilala ko na. Sila ni Enrique. Si Aldrin kag si John Roy. Do may pag-asa pati nga... Mabuhi? May pag-asa pati nga mabuhi? Hindi. Paano naman? Kinanglan makakommunicate man ta sila. Ato, nagpinungko sila sa may atubang lang naton mo. Ito. May guro pangilaya. Tulokon ko si Enrique. Sige. Tulok na rin, Enrique. Tulok di. Sige, gano'n. Limpihan ko mata ko kabasa may muta. Ay, sila. Hindi na kung naman ko ng buwan. Tulokon ko siya. Mambalan ko siya. Hambalon ko siya doon. Enrique, sila na. Hindi. May sinyali si Lolo Miloy na ginapaabot sa akin. Ba? Do-ido ba? Bog na honta sila, boss. Ah, hindi na. Ay, mga busaw. Basi mga ayos sila. Hindi. Basta, hindi lang anay. Kinanglan protektahan ko si Lolo Miloy kag si Lolo Ilyong. Kito may malain niya matabo eh. May ginasinya sa akon. Ato, ang mga tao sa unahan. Ba, hindi. Ginapangilala kong isang ina. Hala, amoy na silang naglagas sa amon sa nagligad. Amoy na sila. Sino ginatulok mo da, boss? Chicks ko, Roy. Chicks. Wow ka namin. Kinakalabot kita sa lugar ngayon eh. Uy, hala. Nakita niyong duwa ngayon na? Di, boss. Ato, Ang duwa ka chicks, boss? animal. Puro check sa mga utak nyo. Ato ba lang duwa katigulang ngayon ako? Duwa mo giting panahon nga patsyo naton sila, boss. Oh, kanami sa pamatyagan ko. Bundakan ta, boss. Dapat may plano. Hindi magpadali-dali. Kadamo siyang tao dire. Matod, boss. Anong himuon ta, boss? Preparar ka mo kay kung may kion karon, bakbakan ta sila. Libutan ta sila kag pangtayaan. Libutan ka na, boss. Ulat,
Makatilaw. Na, manabagay si mo. Ikaw man. Ay. Oh. Ah! Ano yung natulok-tulok nyo? Boss, gaulat kami sa mandok mo, boss. Oh. Mga dalok-dalok. Mga dahak-dahak. Oh, gali ha. Kinahanglan. Mapatay naton sila tungod amoy ning kalipay ni Big Boss. Maaw, tsamba, boss. Dako gini nga kwartang makuha ta. Tiba, kita si Big Boss. Amagid. Oh, amo matuod. Sige, amat-amat ka mo dito sa ilo kung may maghinali ng mga tao sa tupad nila. Boss, may nagapungko pa sa tubang nila eh. May 3 ka lalaki, boss. Kag sa piyak, may 2 ka babae kag may bata. Ay, salamat. Nakasakay na gid makita sa bus do. Ay, oo, apo. Kapasalamat pagkali ako kaya nagkasakay na kita sa bus yung sakyan ta subog. Alangan man abi lo masakay kita sa bus do nga wala to gid sakyan. Aba, anong hirap ng hay-hay mo lo? Nga daw kadalong gid sa tuwa. Ano, may nabatsagan ka sa imong lawas? Ko ada po. Dili lang ko mapahamtang subog adlaw. Ha? Nga lo nga dili ko papahamtang lo. Nag-ano? Inaubol ka naman sa panghion mo. Hindi. Dabay malain ko matabo subog adlaw eh. Do gid pa nagup-dupan ko ida. Coba si bala kag magamit ko ng abilidad ko. Ha? Ano abilidad mo lo? Wala. Makita mo gid karon ko. Ay matabo kay di abo sa salakyan gay ni. Ati sige lo. Excited na gid ako lo nga makaabot dito sa barangay ng Isagya agud to nga maka istoryahan na kami nanday Lolo Ilyong kag Lolo Miloy. Excited ka to. Nga lo? Anong buot mo silingon? Excited ka na to, di mo yung makita si Sky. Okay. Hala, para Miloy, lugin na kulbaan ko haw. Dito po kulba, kaon lang. Kabay pa nga bubuligan kita ni Enrique. Dato niya, ihambal mo yan sa akon. Kabay pa nga na-intindihan ni Enrique, akon ginambal. Kabay pa. Kaya kung wala karurot na diduwa. Gadi man. Ato, naghalin ng isa ka babae ho. Ba, hindi. May nagapakado nga lalaki na rin may piyak na lamisa ho, lapit sa aton. Saan niya lagi? Hala, doon lusun. Karon nga naghalali ng mga tao sa tupad nila. Kag ang 3 na lang kalalaking ara sila tubang. Wala man na siguro sa pakialam sila. Maayo pa, mapalapit kita dito. Okay, boss. Sige, dali, boss. Hey, pare Miloy. Ba? Kilala niyo ako? Ha? Sino ka gani? Ako man lang si Bora. Sino ka, Burman? Tabor? Burangos? Kinainsultuhan ninyo ako? Kung ba kita kompleto? Ano nga, Bor? Karon na ang panahon ninyo. Kabalo ka mo mga moyo? Ha? Wala do, pila na ka bilog na pagabuyo, 5? Ha? Isa lang, o Pare Miloy, doon kinakulbaan ko ha? Ara ka naman ang sugod na malagi mo nga sentimento. Karon! Mag-upod ka mo sa amon. Uy, tingin mo upod mo sa enjoy niya kami kami appointment. Gali ha? Ano yung monta, boss? Gabutan ninyo ang inyong mga armas! Gabutan ha! Gabot ka po mga tao ka po, gabot. Lantawon ta ko sa inyo mo na tumba. Hala! Gabot! Ngaman! Ha? Malikit ka mo sa likod. Sige. Hindi ka mo maghulag sa malain. Hindi! Kinapangilala ko siya. Magabot ka mo, gabot. Hindi ka mo magalabot. Pagkatutro ka, ay, ikaw bigla-tutro ka. Gabot. Gabot. Kung maghulag ka mo sa malain, napalibutan na namon ka mo. Hindi. Si Enrique. Si Enrique na. Gabot ka? Gabot.
Ha? Gabutan yung inyong mga bayad kay malakat na kita. Maghalin ka mo dire. Kung hindi ka muluyag nga may malain niya matabo sa inyo. Tugid, si Enrique. Siyempre, ha? Mga kapod, malakat na kita. Wala bala ka mo makahibalo nga madamo kami dire? Boss, daw 3 lang mata, boss. Hipos. Takat ka ba? Takat? Layas. Sleep. Okay. Ano to, Roberto? Ate, masako-sako kita. Kasi nagdigad may ginisuhan ko to sa isa ka lugar eh. Ay, tuod? Nakita ko to sa may... imo Facebook Live nga nag-show ka sa isa ka barangay. Buka nami kay may harana ka to gali? Oo, abalo ka naman nga ang imo ni nga kumpare ang tanan. Basta legal, intrahan yan. Amo na ang pinakanami da si mo, Roberto. Hindi, kuya pareho sa iban nga. Inang gasalig lang sa pensyon? Correct. Ay, sus. Ako, bisan tali, nasubuhan lang ko sa live ko para giliyong. Ano naman ang ginasubuan mo sa live mo? Ay, wala pa kuya pangasawa. Uy, naway ka pa plano, ha? Actually, plano naman ang problema daw wala ko siyang may nataypan pa. Si Mayo gani kaya kay may iskahay ka na. Way pa ko gani masabat. Amo pa nang inapaligban ko si Bong Roberto. Kaya imo to nga diskarte gintudlo sa akon. Do lapit na tos tumaturan. Amo gani eh. Pero may ara ko repair si imo nga basi kung pwede si imo ah. Sino na? Si Punay bla. Ako susbigo ko. Nga ba? Hindi kami magintindihan na sila. Kaya daw pumatyagan mo. Doga ubong la. Da may electric toothbrush ba bla. Electric toothbrush gidya Roberto. Anyway. Mayo kay nag-istoryahan na kasubong ipadalaan ako dali sumon parilyong. Uy, nga gipadalaan ka sa sumon, ano naman ang dako mo sila? Nakibot ako, gipadalaan ko ni Tanod, gipatawag ko sa barangay Blas. Uy, kagaan naman. Wow. Pag-abot ko dito sa barangay, may kape na. Uy, tapos? May tinapay, bago papilion ko kung kape Blas. Ote? Sus, ipapungko ko sa matcha ko do may isling ko na no atraso ko. Mambasi, basi kong batotahon ko din sila. Oo. Ote? Dugay nag-abot sa kapitan. Ano ko no? Oo, siya sa ko bito. Ipatawag ka. Gusto ko mag-atras ka sa pagpadalagan barangay Kagawad. Uy. Oo. Kaya mo nagaling plano mo? Ay, wala. Nakibot ako yan nga aging patawag ako kay madlagan ko kuno Kagawad. Ote? Sinabat ko siya Siling ko ka. Hindi ko yan magdalagan. Daog na ko yung daan. Diyan ay pa. Nga man. Siling niya sakot. Siling niya, uy, paano ka man nga way ka nagdalagan, daog ka na nga daan. Siling ko, sabi mo, hindi ko ya Kagawad. Uy, ako bunggoon mo, kapitan, hindi Ang akong laganan nga daog na ko yung nga daan. Kagahod. Ate, numero 1, kagid nga daan kagahod, labi na gid tubaan. Ano to, Roberto? Siling ko, si do 50-50, may pagkabayot na Kag sino naman yung nanugid si imo sila may pagkabayot siya? Ang nagsugid na sa ako, sino ba? Ining duhas kadiwalwalan, si Marites kag Marisol ba? Ate, Te, ano dayon ng supon, mahulang bugas?
Di, sala ka. Haba, daw mayo, himala ha? Oo, hindi bugas kundi kwarta. Ay, kwarta na gid, purti na gid sila kasupog, no? Kadamo ba subong Pariberto sa mga tao, hambal nga maayo sila tungod kay ti mapapili. Kapitan, papili, kagawad. Istoryahan ka naman yun Makibot ka. Kung labi na kumagyan nilang gaulubras kampo lang. Oo. Bisan higko ang kamot laman noon. Mustahon. Oo. Oo. Kaya man mapadalagan si Tarpulano. Ate, oo Oo. Di kung dumaong na ay, di mo na makita iya. Ate, oo. Amugid na ang sitwasyon, Pariberto. Pagdaog na, ambot na lamang. Pero may iban man nga, handa man kuno nga magserbisyo. May ari di sa amon nga. Oo. Kay mangayo ka buling din. Sing ganon ka na yun nga. Din ka nagboto. Ay, ano man na yaman. Tadi hindi amo sina, kay kalain sina, Pariberto. May ara man nga, makita mo lang sa barangay kung lapit na honoraryo. Na, amo man na. Ay, iban gamitin, gatulog. Yes, so, ang iban yung pangalot sita nila. Well, yaman, damo guro bakterya. Kasi, way di sila yung brief black. Ay, oo. Ay, abi mo, nahibasan, ginabla si Parimiloy sa mga amusin na nga istorya. Amo ng istorya ni Miloy, pasugiran. Uy, nga man ha, okay doon nakopdan na yung mga siyang soltero, pa kamo. Nagkanto kami ng siya ba na ito ni Basyang Black? Oo, okay. Iman kaya amog itong daw gintag na liwat siya sa kapalaran. Okay. Siyang maedad na gini si Miloy. Oo, siyang maedad. Bano ka naman si Basyang may lain ito yung abana. Oo. Oo. Siya sa akon niya pre-pre. Updeman ko ninyo ni Paripuloy ay masyat na ito kay Basyang. Oo. Si Paripuloy kung ta gusto ito siya mahimo. Galing mo po din siya Oo. Sus pag-abot na mo dito. Nakatiner kami ito 3 gabi. Uy, Balong ka. Kinanglan gini Miloy. Pagkuhan gibra ito mga luya. Oo, amo na yan sa unang panahon mo. Oo, kuhan abi ito. Mag-BRBL kagako. Ito kami man magkiros karabaw ito. Bahaw, pati kapisan. Amo na kasi Miloy, dapat may kabalaslan sa amon. Oo, Oo. Kaling kay kada ko ay sa pension, bisan pamahaw, hindi kami kadula, gani istubaan. Kadula siya, Kamu na, di balik sa tubla? Oo. Si mga 3 kagabi kami to. Nagutik sa sakon, yo. Ano kuno? Siya, pre. 3 na tati kagabi, bali 6 na kagabi ni. Singko, ha? Na ano, mau? Nawal ko na sigis ka, Angelwero ko. Nangatol na ko iya. Bro. Nangatol na siya. Ang leksyon daw ay siya nagbalon. Hindi, gid. May lusot sa to. Anong lusot ya? Si, karon tiga kanta kami. Oo. Pinalinaw na mo si Basyang ga duga tumbu-tumbu sa blang. Oo, nangatol guro blang. Tol ka Oo. Sige ni Basyang, Loy, ano nangimo style sang katana, Loy? Sige niya, bago ni may kanta na, may saot pa. Moderno ba? Moderno nga rano. Si Puloy naman. Oo. Si Puloy may pagkadalok-dalok mo na Nga ba? Gabi na, gutom siguro. Oo. Linya niya, Preberto. Gutom ako, Preberto. Mahango ka ito din pagkaon. O, te? Sila di ba siyang sa una? Nag-brand out to Blayong? Oo. Oo, nag-brand out to. Hindi man sa tikal yung may bigote pa itong ba ko sa una. Oo, te? Sikaton. Nagadumdum ka nga si Miloy ng atol. Oo. Ang pobre, siya sa akon,
Si Priberto, tupad na tatulog kay ubahong ko na ako ng deroid. Oo. Hote, anong natabo? Si natulugan na to si Miloy. Oo. Ang tulog ni Miloy. Sinukaw ko ni Puloy, ha? Mamayo ang itatadikan undi. Ay, gigutom mo po, bro. Oo, gigutom. Hindi ba out mga kapika mo? Oo. Kaya ako naman, medyo kabatsag mo kutod-gutom bla pareho yun. Oo. Tisling ko, ay. Makakuha gani ka kanon, pili ang pulo pighol. Hindi ka pighol. Oo, inang daw medyo gabilog-bilog. Oo, na. Siling ko, kori ka palang sungad ko, may bigote gani, nasok na ng pighol. Dati kaunon ko lala. Ate, oo dulo mo. Ay, natamo, no? Nagkakuha ginawan si Polo ito pighol. Ote? Ikarap-karap niya to. Sige niya, amo na ni Berto ba mo Berto? Di ako gamotoy-hotoy ko kadlaw ko pinog. Oo. Gidasok niya to sa latrasa ni Miloy. Ote, singgitan dong isa Di ka ron? Hello, pre? Oo. Di ka ron, gidasok niya to sa latrasa ni Miloy. Oo. Nakautot si Miloy. Ote? Siling niya to dayo, pag-utot ni Miloy. Siling ni Poloy. Nano ka man eh, maprevento. Bugnaw na dahil, di na pagdahiho pa. Okay. Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalangga sa imo. Basta drama, jokes, kantahan, hugot, at iban pa. Naisyaga Channel. Like, share, and subscribe. Naisyaga Channel. We are simple blind masseurs who like to perform drama like on the radio. Even though we can't see, we want to make you happy through your listening and watching in our YouTube channel. We wholeheartedly thank you for your continued subscription and support in our channel. Don't be sad, even just for a moment. Forget about your problems and listen to our drama, jokes, emotions, singing, and more. NYGC Naisyaga Channel, ang nagapalenga sa imo. Ga, anong natabo sa imo? Kaluyabis ang lawas ko, ga. Tapos, nagasakit pang likod kag ulo ko. Ay, siguro sa sobra na ini nga trabaho. Nabasa pa abi ako sang ulan kagahapon. Ahay, ako man gani balaga. Ginakapoy man ako diri sang obra sa balay. Tapos, nagapaugtas pang mga anak naton. Ay, nagaka-stress ako, ga. Ma? Pa? Nga, hindi ka mo magpamasahe? Magpamasahe? Oo, matuod, no? Mapamasahe kita. Uy, lo, nga nagakuriit ka, ho? Ay, ano abi apo kay, nagasakit ang likod kag ulo ko. Tapos, nagaalay ang balikawang ko. Nagapalaman ang tiil kag kamot ko. Budlay gini kon, tigulang na ta. Lo, i-relax bala? Ano? Amo na ning ginabatyag ko. Nga daw kaluya na sang lawas ko, i-relax ko pa. Oo, lo, paagi sa pagpamasahe. Hey, ipamasahe? Ahay, kasakit sa ulo ko. Ay, nagasakit ang likod ko. Ay, nagaalay ang balikawang ko. Ano naman, nagapalaman ang tiil kag kamot ko. Ginaimsong niya ako. Kulang na ako sa tinulugan. Sa sobrang stress, kaluyas ang lawas ko. Sakit akong tiil, massage ko. Sakit. Mapabata o tigulang, matambok man o kon maniwang, mapadalaga man o kon soltero, ilabi na gid kun ikaw pamilyado.
Sako sa trabaho, nagabatyagin siyang pagpalanakit sang kalawasan mo. Gani, ano pa ang ginahulat mo? Mag-relax na, magpamasahe sa pinakamalapit nga blind massage sa inyo lugar. Dali-dali, magpamasahe